Okay. Good morning sa tanay. Nakita na noon. Okay, good morning sa inyong tanan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Okay. Okay, may buntag sa tanan. Ulog lang ko like og share sa atong live. Like og share sa atong live, no? Like og share lang sa atong live. Palihog ko, no? Like og share sa atong live. Yung matsitag sa tagsawan. Palihog ko og like og share sa atong live, no? Update na punta alas 2. Nga duro. No? Di makita kay na Thursday. Happy Thursday sa tanan, no? November 10, 2022. Happy Thursday sa tanan. Okay. Happy Thursday sa inyong tanan, no? Palihog lang ko like og share sa atong live, no? Update na punta para 2 PM draw. Welcome sa atong page, no? Kung palihog lang po kunog, subscribe sa atong YouTube channel. No, maura gyapon na ang ngalan sa atong YouTube channel. LAL Vlog. Maura gyapon na ang ngalan, no, sa atong YouTube channel, no? Palihog lang po kog subscribe. Lionel Lianis Labaho. Dili ko ka-view, sir. Hatag send mo na lang, sir. Busy pa ko, boss. Sige lang. Basin na ko time niya. Sige. So, palihog lang kog like og share sa atong live, no? Like og share. Okay, magsugod na ta. Sugod ta, no? Unong kumbi na to, no? Today, guys, no? Good morning sa inyo, ha? Update na punta para 2 PM draw. Para sa 2 PM na draw. Palihog lang ko like o share sa atong live. Good morning po, boss Rodel Sagayon. Shout out sa mga boss. Shout out daw ni Rodel Sagayon. Shout out sa mga boss. Good morning. So, sugod ta, no? Update tayo sa 2 PM draw. So, ang nigawas gabi 898. Akong gihatag kay 588. Sayang kayo. Sige lang, bawi ta karon. Okay, mo yung kumbi. 34 ang last to. 634 ang kumbi. Sure lang gid target o grambol. Sure lang gid o grambol. Aron sure ball, walay bagol-ball, no? Palihog lang kog like og share sa atong live, no? Like og share lang akong gipangayo, no? Like og share lang. So, palihog lang pug ko og silip sa atong YouTube channel, no? Mura gyapon na ngalan sa atong YouTube channel, LAL Vlog, no? Mura gyapon na atong ngalan sa atong YouTube channel. Palihog lang kog subscribe, no? O click sa notification bell aron updated ka permi sa atong i-upload nga live sa YouTube channel. So, muna, no? 34 ang kay ang nigawas gabi 898. So, muna akong gihimo ang 9 og 6. Ang 3 slide isindikit na kog 3. Ang 8 o gi-minus na ko ang isa ka 8 og 4 mo ng 634. Pwede po ninyo himuon ng 6 og 1. Kasi mo gawas ang 134 or 143. Target rumble lang gyapon, sure lang gid mo rumble aron sure ball, no? Way bagol bulay. So, muna ang unang kombi, no? 34 ang last to, 634 ang kumbi. Target rumble lang yan. Kedua, okay? Yung kedua, 60 ang last to. 060 target rumble.
Share lang gid og rumble aron sure ball no way bagol ball dako magdaog ning guys no. Wait lang no, paligon ko. So, palihog lang ko like ug share sa atong live no, like ug share lang sa atong live. Okay. Palihog lang ko like ug share sa atong live no, like ug share. So guys, nawi pangutana kinsa tong ganahan mo apil og raffle natay parapol no. Natay parapol kung kinsa tong ganahan mo apil no, natay parapol. Message lang muna ko kung kinsa tong ganahan mo apil no, natay parapol. So muna to'y kaduhang kumbi. Ang 8, ang 9 gyud akong gi syndicate of 6 manang gi. Ang 8 akong giplasan og 2 ang 2 ka 8 manang 060. Palihog lang kog like og share sa atong live no. Okay, katulong kumbi 97. Giplasan ako ang isa ka 8, giminusan ako ang isa ka 8 mo nang 097. Target rumble lang gyapon no, target rumble lang gid, share lang gid og target rumble. Share lang gid og rumble para share ball. Walay bagol ball. So sa ganahan og mapil sa atong parapol no, na ako'y parapol. Message lang muna ko no. Only 200 slots dahil 200 ka numero. 200 ang makaapil ra no. 200 ra ang makaapil sa atong rapor. Pag maabot og 10k, abis na pag di ta maabot og 10k basta makompleto na ang 200 ka tao. Palihog lang kog like ug share sa atong live. Muna ikatulo na to no. 97 ang last to, 097 ang kumbi. Target rumble, share og rumble aron way bagol ball og share ball. No, palihog lang kog like ug share sa atong live. Like ug share lang akong ipangayo. Og dito sa atong special number no. Atong special number no sa ganahan ni sabay 42 ang last to ana 842 og 242 target rumble share lang gyud rumble no aron share ball way bagol ball. Palihog lang kog like ug share sa atong live, like ug share lang sa atong live no. Ug kinsa tong ganahan mo apil og raffle, palihog lang kog direct message ako ano 10k akong parapol. Pwede pod atong parapol cellphone nga tag 10k nga cellphone no.
Palihog lang kog like ug share sa atong live no. Like ug share lang sa atong live. Palihog ko no. Muna atong special number no. 842-242-42 ang last to. Target o grambol. Sure o grambol aron sure ball way bagol ball no. So dirita sa sunod na to no. Dirita sa atong pa regalo. Atong parigalo. 79 ang last to ano no? 79 ang last to. 798 og 799. Target o grambol lang gyapon no. Sure lang gid mo grambol aron sure ball, way bagol ball. Palihog lang kog like og share sa atong live. Like og share lang ang gipangayo no. Like og share sa atong live. Og sa ganahan mo apil sa raffle, sige na ko ni balik-balik. Sa ganahan mo apil og sa atong raffle. 200 ra ka tawo no. Og i-live na ko pag bunot. I-live na to pag bunot aron makita sa tanan kung kinsay ni daog sa atong parapol. 200 ra ka slots. 200 ra ka tao. O sige, akong utro no, ang raffle na to. Palihog lang kog like kog share sa atong live no. Atong raffle na 5 ka o di lang isa lang gid. 5 lagi, 5 ka tao nga modaog sa atong raffle no. 5 ka tawo modaog sa atong raffle. $200 ka tao lang ang atong kunon. Og 5 ka tao ang modaog sa atong raffle. So palihog lang kog like og share sa atong live no. Like og share sa atong live. So kinsa tong ganahan mo apil sa atong raffle, palihog lang message sa ako diretso no. Aron ma apil sa akong raffle. Mamili ra kag unsa kang numbera sa 1 to 200 nga number. Oh, shoutout sa mo Ma'am Jomesh Migalo no. Shoutout sa mo ma'am. Palihog lang kog like og share sa atong live. Like og share sa atong live no. So muna atong parigalo no. Diri na punta sa atong pa bonus. Atong pa bonus no. Ako nang ihatag tanan no. Kaya ang plus pa bonus na ang kuan kay triple man. Sa hilig og triple. Basin mo triple si Pisiso karon. Muna itong pabunos no 089 o 701. Target o grambol, sure lang yun o grambol. Ang katong 381 gani guys, ay niyo to biyay no. Ang 381 i-maintain ninyo to. Ayaw ninyo biyay no, i-maintain ninyo tong 381 no. Oh, target grambol lang yapon to. Sure lang yun mo grambol to 2 days no. I-maintain niyo to 2 days tong 381. I-maintain ninyo 2 days ang 381. Palihog lang kog like og share sa atong live. Like og share sa atong live no. Palihog lang ko. O kinsa tong ganahan mo apil sa atong parapol, palihog lang ko og message sa kwa diretso. 200 ra ka slots no. 200 ra ka slots. 200 ra ka slots no ang atong parapol. So muna tanan tong kumbino, palihog lang kog like ug share sa atong live. O kinsa tong ganahan mangutana sa unsay nindot tayan na nga kumbi, pili lang ninyo no. Pili lang ninyo kung asa inyong ganahan na tayan. O kinsa tong ganahan mo mangutana asa kung ganahan na, palihog lang kog comment dia. Comment lang mo. Comment lang mo og ako mong istoryahan. Palihog lang kog target to grambol ano. Palihog po kog share. Like ug share sa atong live no. Like ug share sa atong live. Mura na akong ipangayo. Like ug share lang sa atong live. So kinsa tong ganahan mo kinsa tong ganahan mangutana kung asa akong bit nga kumbiana. Comment lang mo. Comment. Balikon ko guys no ang katong parapol no.
Kinsa ganahan mo apil parapol, 200 ra ka number. 200 ra ka tao. Atong parapol. Og 5 ka tawo ang makadaog. Palihog lang ko like og share sa atong live no. Like og share lang sa atong live no. Mura gid na akong hanyo no. Like og share lang sa atong live. Og muna tanan natong kumbino, piliin lang ninyo kung ano sa inyong bit. O sa inyong ganahan diya nga kumbi, piliin lang ninyo. Og kinsa tong ganahan mangutana para unsa ilang mapilian, mangutana sa kuha, comment lang mo diya no. Palihog lang ko og like og share sa atong live. Utron ko no ang atong parapol. Scroll na pod. Atong parapol, message lang mo aron ma-appeal mo. Atong parapol, 5 kabuk ang mudaog. Sa atong 200 ka tao, 5 ang makadaog. Ay, Ma'am Brisel. Ma'am Lia bang magayon ang maayo na ma'am? Ang atong regalo og bonus ma'am, kana ma'am. Ang maayo tayaan. So katong mangutana, ang maayo tayaan na diya atong regalo og bonus. Pwede po niyo respetaan ang nasa atong tulo nga nasa ibabaw no. Palihog lang kog like ug share sa atong live no. Like ug share lang gyud ang gipangayon no. Like ug share sa atong live. Palihog lang kog like ug share. Kana atong tanan kumbino, share lang gyud mo target og rumble. Share lang gyud og rumble. Rumble lang gyud i-share ninyo no. Aron sureball walay bagulbol. Sure yun o rumble sa atong kumbi nga para 2 PM draw sa pizza G's. Ay magkumpiyansa po no basin mag 1 si PCSO kay gahapon ra ba ni sa STL ni gawas sa banang pizza kanang 102. Ay magkumpiyansa nang 102 po no. Kay dool po na sa 898 nga ning gawas. Dool po na nga. Palihog lang yung kog like og share sa like og share lang sa atong live. Muna tanan, pili lang ninyo. Bisay mo kumpiyansa sa 102 no ang pizza karon kay nigawas na gahapon sa stale basin ni pagawas ito no. Kadalas ko man. Ako di ay. Kung mangita mo kaswala. Palihog lang kog like og share sa atong live. So, muna atong tanang kumbi, no? Palihog lang kog like ug share sa atong live, no? Ay, good morning po, Boss Remar Lagini. God bless po sa mga boss. Shout out sa mga... Shout out ni Remar Lagini. Shout out sa mga boss. So, palihog lang kog like ug share sa atong live. Ug muna tanang atong kumbi. Ikisa itong ganahan mapil sa atong raffle. Message lang muna ako no 200 ra ka slots atong raffle. So good luck sa atong kumbi guys o God bless sa inyo ha ug maayong udto na sa inyong tanan.
Pili lang ninyo na nga kumbi. God bless guys. Ug daghang salamat sa atong mga viewers. Thank you sa suporta.